Happy birthday, Nay. Nindot ko ning adlaw ada kay ang imong adlaw na tawhan na timing jud sa imong birthday. Bitaw karong adlaw atong gi-celebrate dili lang ang pito ka hamtong ug maanindot nga dekada sa imong kinabuhi. Apan labaw sa tanan ang imong walay sukod nga gugma, sakripisyo o grasya nga imong gipadagayday sa tibuok pamilya. Naisukad nga nahimo kong kabahin sa iyong pamilya na bati gid nako ang kainit sa imong kasing-kasing. Ug tungod niini magpasalamat ko kanimo hangtod sa kantunan. Usa ka kasuga nga walay pagkapalong, puno sa pag-atiman, nga kanunay naghatag og kalipay, kadasig ug kusog sa pamilya. Daghang salamat, Nay, sa imong kinabuhi nga puno sa gugma o pag-amuma ug labaw sa tanan alang sa akong labing bililhong mga bahandi. Salamat sa imong paghigugma ug pagatiman kang Mama Marnelly. Salamat sa imong paggiya ug pag-amuma sa among atit Rosemary Therese ug sa among Charles Abel. In the moments when I deeply missed my treasures in life, I cry in my prayers because I miss Mama Mar, Ate Therese, and Charles Abel very much every day. And even as I prepare this birthday message for you today, yet I still find peace in knowing that they are not just near you, but truly in the gentle and faithful hands of you. With Tata Inting, Father Abel, Paul, Tonet Danyaso, Tia Bebe, Manining, Mama Esther, and my siblings. That thought gives me strength, hope, and deep gratitude. Ikaw usa sa mga labing dakong gasa sa Ginoo para sa tanan. Ang imong gugma usa ka matang nga mulatas sa tanang kaliwatan ug muduot hangtod sa kalag. Ug karon gisaulog namo kana nga gugma. Ang imong kinabuhi ug ang katahom sa imong gipaambit sa tanan. Malipayong ika-70 nga adlaw na tawhanay. Nagapasalamat ko sa Ginoo kanunay karong adlaw ug sa matag adlaw. Uban sa akong pag-ampo o sa among pag-ampo, pagpasalamat, gikan diri sa halayong dapit ang imong umaga. Happy birthday, Nay. God bless you always. Enjoy the party.